Klaro, kita kabalo sanitan. Dako na kay ngata atong gidala oh. Aw, karungo na to. Dayo na to pabalson, awa. Atong niagi, laton man lang gidala, atuwa, drum na. Pilak-pilak dito sila ron. Di to kabalos. Di man sila katumbani. Kadako ano yun? Abisa bagatong duwa nila kabutas, di gida katumbaan eh. Samot na nga wala sila kabalo nga kani atong dalaon. Ana man na para ma-surprise sila sa atong balos sila ha. Karungo din na to ha. Di na to sila pabalson. Lagi. Patay, wala si Col Junior, bay. Ako ra isa ni. Kung sao man ako ni Ron ay magtumbalata mi. Di na po ko kabalo sa ani. Sige lang. Paningkamutan ako, tama sa kumakaya. Hala. Dakuha ba ng lataha? Saon na ako ni Ron, ako ra isa. Oh. Unsa man na jong, mura magnakulbaan. Kurog man yung itlog to. Kurog man ka. Unsa man na yung gidala, nga pirti man ang dakuha. Nireklamo ba na itong inyo nga kadako ato? Mas dako lang yun mo ah. Uy, unsa man ato nanalaw man lagi. Alang-alang, nasubraan na po nakadako inyo ha. Nga wala ba kay kauban, ako ra isa. Sa Col Junior, nilakaw. Di na namo na sala nga wa kay kauban. Basta kay nagsabot at nga magtambulata ta karon. Kay katong niagi, gitiganan ang biyamin ninyo. Karon, wa na daganay. Di po kumudagan ay. Di mo dagan, pero mo hilak ra. Hilak ba ko? Tanaw na to ane karon. Ako ra isa partida. Kamong duha. Sige. Wa man lagi mong butas. Kanara mo gamiton chinilas? Magkatandog ganahan eh. Musuko lagi ko sa inyo ha, bisag unsa akong dala. Bahala na. Aw, isog-isog gid ka. Pijonggod. Sige, bugal-bugal gid mo ron. Swerte lang mo kay dako kayong lata inyong gidala. Kana, pero mag-istorya, isugod na ta. Diri ara ta ninyo? Oh, triyara ta. Sige. Sugdan na to. Mano ni ha? Kamo una. Oh, sige. Sige, manuha. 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 Wala man kani mo kapatindog. Ikaw man. Agay! Kapatindog. Rawa. Pindan. Yung manus yatan. Ha? Tindog mo lagi. Atay. Tan, abalita tan. Sige lang. Jong, tira na ito ka. Bantayin yung nektarong ha. Kaya mulabay ko dito ha. Mga abal ba mo? Sige, bantayin na. Tan. Ina ni oy kita may abal. Ay, kabalaka, di lagi nakatandog ron. Bisan pagtanan sinilas niya ilabay. Bantayin nyo na. Kaya labayo na ko na. Tumba lagi na ron. Tarawa. Sige, istorya. Labay na. Maigo lagi na ron. Street ini maigo lagi na ron. Dakuha na. Tumba yun na ron. Tawa. Wag tumba. Yahak. Huwag makatandog. Jong, basi gusto ka apilo na yung misa kasinilas dia. Pilon na isa sinila sa. Sige. Kani. Igo lagi ni ron. Tarawa. Igo lagi ni ron. Hapon ba eh? Ano ko sinilas? Saom na ko ni oy. Jong. Game over. Nawa? Wala magod sa Col Junior ba? Nagsalig man mo kay wala sa Col Junior. Kay ugnaan sa Col Junior. Kalalata, tumba na nalaan. Wa jugay kaya. Ang tuwa sa Col Junior tao. At tuon ako sa Junior ha. Kubalos gumi ninyo, tumbaw na ko ng dakon yung lata. Bantay lang mo. Kaluoy pod, nagbaktas wa na sinilas.